Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Magkinig sa kalalaki nga taga Bukidnon. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Angelo. Ma, ako na ikuyog si Angelo sa Cebu, ha? Aron adto lang sa siya mag-senior high school ito. Ilisod kay dinihod. Mas mayo nga kami duha ang mag-eskwela dito sa Cebu. Sige, nak. Unsaon nga, puro pa man mo nag-eskwelang magsuon, kod. Mas maayos sad aron may kauban ka dito sa Cebu. Yes! Sa Cebu di ko muskwila. Ito, Angelo. Sabot na daan, ha? Kinahanglan mo focus ka sa pag-eskwela, ha? Ilo sa mag-ibuyab. Ay, asar mong inang ibuyab mo kung mag-eskwela. Sa mga profesional ka. Okay, ah. Eh, kung supa ka rin ka, pulion to sa probinsya. Oo, lagi, kuya. Sige, ito na. Kay first day of class, trabaho kumali mo. Sige, maliit ka. Hey, apoy. Saan ang oras, ah? Gated ko. Suwan ako sa gate. Hala. May nangasaba sa mga estudyante. Ang principal siguro na. Hala. Nanglingi ang mga estudyante na ko. Kauwaw ini, oy. Madireksyon ako sa room, eh. Kabuyag mapay. Pero, sige lang. Transferin man ko. Magbinuotan lang ko. Uy. May mga babae nga nagsigig pasiplat na ko. Hoy! Ha! Oh. Gilibak na ba kanila, oh? Unya, nang regards ko si Pina ni mo. Ha? Bay, hindi ka mag-snacks? Bay, di lang sa kumugawa sa classroom. Ari lang ko. Sige, bay. Sige. Ay, nabaguhan ko diri na. Dako lang kay kalainan sa probinsya. Kibaw na ko. Para dili kiwaw, mag-cellphone lang sa ako. Share the snacks, oh, Angelo. Kanindot og tingog ang good. Guwapa sa giday ang tag-iya sa tingog. Kanindot tutukan sa now. Wala gini hugaw, uy. Sige na ba? Ayaw lang, eh. Sige na, good. Angelo, sige na ba? Sige, good. To refuse an offer is an insult man ko, no? Sige, madawat na lang ko, anak. Pina di ay. Iyang gituno lang yung kamot. Angelo. Sa'yo itong higda. Aron, sa'yo ko makatog. O aron sa dili ko maliit ugma. Mag-Facebook usap ko, be? Namay ni friend request. Si Pina. Ang ako madining crush ka gwapa. Ni chat. Feel free lang yun rin ako, ha? Ayaw pag uwaw-uwaw kay gwapo baya ka. Uy. Ako ning replyan, bis. Dugayan na yun ako hinuuna ka to gabi, eh. Pero tayo gani kay uwa ko maliit ron. Sa'yo pa kayo. Hoy! Uy, pero ko kinsa. Ikaw mo din yung kalit nga ng gakos din sa likod. Tupad naglingkod sa classroom, ha? Ha? Oo niya. Ang naglingkod sa akong tupad. Basta. Gusto ko tupad ta. O gusto ko nga, magkuyog-kuyog kita, permi. Ha? Magkuyog ka, permi? Maantang uyaman na. Bay, Bay? murag. Uyab mo ni Pina, no? Ha? Suboy? Dagang nakabantay ni mo nga magsige mo kuyog. Mao nagtuon na gyud mi, uyab mo. Kamuna ni Pina, bay, no? Ito na lang, good. Ha?
Dili ba eh? Friends ram with me. Suot lang gid me. Oh, mao ba? Oo ba eh? Ay, kagusto man unta na ako nga manguyab ni Pina. Pero dili pwede. Bas ngunyag mahibaw si kuya. Mahadlo ko. Angelo, patabang ko ni mo sa akong report ni. Sige ba? Adan ka sa amo. Ato ko tudloy aran may samok. Ah. Og aran sa ba nga makatultol ka sa amo. Aw, sige, Pina. Very good, Pina. Maayong pagka-report. Yes! Thank you, Angelo. Bright kid kay ka, oy. Pina, stop it! Sorry, ma'am. Dili mo dapat mag-iningon ana din sa eskwelahan. Kauwaw ini, oy. Yes! Thank you, Angelo. Bright kid kay ka, oy. Di gid mo hasok mo na ako ang ipuhat ni Pina. Anong kang nigakos man siya na ako? Atubangan sa mga maestra o mga classmates. Anong kayo mo siya ito? Ay, ako siyang chatan ba? Pangutanon ako aron mahimutang ako. Okay. Send na. Ay. Uy. Reply mo dayon. Tungod kay love na tika Angelo. Unsa? Love na ko niya? Pero dili. Bisag nakagusto na sa ko niya. Pero dili ko manguyab niya. Dili sa ko gusto nga makaingon siya nga abi ning tug-an na siya nako sa iyong gipati. Na-take advantage pud ko dayon. Ay. So kanitugan si Pina na ko sa iyong feelings. Nada ko nagabantay nga. Mura naman siya nabikay na ko. Di na nagigani siya maggakos na ko. Nga, manggakos man siya kalit. Ay, himingaw man hinuon ko sa iyang kasipat. Huwag sa iyang pagpamarayag na rin ako. Ay, kalaay sa akong birthday. Happy birthday! Pina? Oh. Salamat, ha? Salamat kay hindi ka gusto siya balik ako. Nabi ako igipo sa timeline ni mo sa Facebook. Ha? Unsa man? Tanawa lang. Kataas aning post ni Pina sa akong timeline eh. Taas kayo ang iyang birthday greeting nako. Og na, sweet pa kayo. Og napag picture na mo. Ay, gusto gagid magpa-inlove og maayo ni Bayhana eh. Uy, ya, napaligay ka. Maguna mong dagaglakaw na ko perme. Naguyab-uyab na day ka? Ah. Luwa pa man kay buot? Tisok pa kinagan ako? Wa man kuya. Siwa! Kini! Kini! Unsam na nakita doon sa Facebook? Nagkitag ka og post ni Mayana. Unsam na ha? Kuya, dili may uyab ay. Friends mo gunan ako. Uyan ang sweet man kayo mo. Dili lagi kuya. Friend lang gid kayo na siya nako. Please kuya, tuhoy ko. Bantay bitaw ha? Pina, Yes, ma'am. naanay mong clearance. Liho ka na ni kay required na ba yun nga ma-clear na ni, okay? Ano na kinahanglan kag clearance? Mo transfer ka? Oh, Angelo. Unsa? Hindi kinahanglan magupos akong lola. Kay wala naman siya kauban. Kaya nga akong igagaw nga nagbantay niya mo aduman sa Manila. Oh. Biyaan na day ko nimo. Ngano mag-uulman ka? Ngawa may kita, diba? Ang tinuod. Na in love na sa kunin mo, Pina. Bisan og bago pa ta nagkaila. Excuse na ha. Kay kinahanglan akong liho ko ng akong clearance.
Kalain sa kong gibati eh. Muram kog naguol. Murag naikuwang. Ay, paita ning way kami. Ug dili sa nako priority ang pag-uyab-uyab. Ah, ay, si Pina, nanawag. Hello? Angelo, pwede ka makaalis sa amo? Para sa last na itong panakita ba? Sige, sige. Manangit ko ni Kuya, nga mugawas ko. Sige na, Kuya. Gimitunon yun kayo na ko ugmang para sa akong report. Kinahanglan yun kayo nga makapalit ko ron og Manila paper. O, sige, sige. Pero mulakaw biya ko ha, kay ako yatinan nga birthday party. So, kinahanglan nga magdali ka. O, Kuya. Oh, mingaw lagi. Ikaw raw, sa? Oo. Wa pa man sila mauli. Angelo. Naligaw ko siya na ko. Pina. Mingawin ko di mo. Ako sad. Medyo layo-layo ba ang buhol? Okay ra. Willing kong magpaabot ni mo, Pina. Angelo, I love you. I love you, Pina. Nagpaabot gid ko ni Pina. O ni promise mi sa usag-usa nga kung makahuman na gid mi sa college, free na gid niya aming duha. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagaling akong tampong. And more power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angie, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Taga General Santos City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong birth certificate. Graduate ko sa akong kurso, apan wa ko kini magamit tungod aning problemaha. Aron isabtan, sugdon ko dihang hapit na ang among graduation. Ingon ini ang mga panghitabo. Day Chris, sa katapusan, mag-graduate na gid unya ta. Lagi din, no? Kamay na rin yung antos. Kanusta man ta maglukat ani sa atong mga birth certificates nga gipangayuan na ba yata sa atong professor para sa atong graduation? Maulagi, oy. Oh, basi mamaliw lang ko, mama. Kay klase, pabaya ta. Mausad ko. Si mama na lang sa akong palukaton sa akong NSO birth certificate. Oh, birth certificate? O ma, kay hapit na ba ya ang among graduation? Unya, klase pa manggod ko ma. Nahala, sige. Ug mapuhon mo adto ko sa NSO. Aron sa pagkuha sa imong birth certificate, Angie. Salamat ma. Mas maayo pa ka, day. Kay may napamalihog ka na para sa imong birth certificate. Sulas ang mama, oy. Sige lang busy. Nya si Ate Sad, wasa ko na siya kabilan siya kana. Mas maayo pa di ay tuog nagpadaan na lang ka sa akong mama. Pwede di ay. Magnid noon nag-authorization. Ay, mao ba? No, wa man kumibaw. Tunas mama ni mo? Oo, ganihan sa'yo. Si mama na ni. Nakalukat na tingali sila. Hello, ma. Angie, Ma. Kumusta ang imong lakaw diya sa NSO? ay pastil, Angie. Kadako ni mo problema, ani. Ha? Unsa problema, ma? Ay, pagdali lang uli niya. Kay, binitanan ka pasabdon sa bahay. Haba? Ma! Ma, ni anak ko! Ma, unsa may problema? Ay, tanawa na imong birth certificate. Ha? Kaya nga naman di na, ma. Di ba nagdaka naman sa pilidong papa ni mo? Oo, ma. Sukad sa pagsugod na akong eskwela. Ay, pastilan, Angie. Apelido pa man din ako ang naa sa imong birth certificate. Unsa? Oo, tanawa. Kanya, wa pa dyan kay middle initial. Nga na nahitabo man ni ma. Ay, di pa manggod mi kasados papa ni mo dihang nataw ka. Maong akong apelido ang imong gida. Kay illegitimate pa man ka atong panahon na. Ug nalimot sad ko ba? Kay murag, amo naman itong gipausab ni papa ni mo tingali. Pero wa pa man day mausab. Sigurado ka nga napausap to ninyong papa, ma. Ay, nalimot lagi gani kung nadayon ba to. Pagutanan ko niya to sa papa ni mo. Alam mo, uy. Unsa man ni Ana, uy. Nang akong school records, nagdaman ko sa apelido ni papa. Unya, din sa akong birth certificate. Murang apelido ang niya. Makagraduate pa ka ko anis college, ma.
Dili ka masayang lang ang gihaguan ko sa akong pag-eskwela sa akong kurso. Tuig 2017 kadto, nga malipayon kay ko nga mopaso na. Kay lagi sa katapusan, makagraduate na ko sa akong kurso nga gikuha. Apan, sa paglukat sa akong mama sa akong birth certificate, dito na mo mahibaw nga ang pangan nga nakaregister na ko sa NSO, apelido pa sa akong mama ang akong gida. Kay illegitimate pa ko dihang nataw ko. Apan sukad sa akong pag-eskwela, nagdanagid ko sa apelyido sa akong papa. Maong nabalaka ko nga dili makagraduate atong higayuna. Unya, makawa sa gana sa pagtiwas sa pag-eskwela ni nahitabo na ako Unsaon man lang kung dili gid ko makagraduate ani. Ay, di Angie. Pero man ka din eh. Kanila ko pilangita ni Mada. Kaya among topic dito sa tong classroom ay uban ni ma'am nga atong professor. Among hisgutan ng imong problema. Ha? Sayo na ko na Ingon si ma'am, affidavit ako nagikinahalan ana aron makagraduate ka. Ha? Tinuod ka, Day Chris? Oo, ma'am ingon ni ma'am. Nga maglukat ka ko ng affidavit nga namatuod. Nga ikaw, kanang apelido sa mama nga imong ida, ug ang imong school records, dinagda ka sa apelido sa mong papa, belongs to one person nga ikaw ra gihapon na. Tinuod ka, Day? Kani. Unya, ipa-legitimate lang ko na imong birth aron makadana ka sa last name sa imong papa. Nya, maka-request na kag TOR. Kung ayaw nagkaguol, makagraduate lagi ka. Oh, thank you, Lord. Ha? Unsay mapakasal mo, Abnel? Sorry ha nga. Karo pati kasulti ani best friend. Dugay naman gud nga nagpropose si Arnen nako. Ato pa ang pag-graduate nato ba? Unya dihang nananghid mi sa akong parents, nisugot man sila. Total ko no, human naman ko sa akong pag-eskwela, ug may nahuman naman sa konkurso. Sa ato pa? Padung ni Arnel nga maglukat mi sa among requirements sama sa birth certificate ug uban pa. Cause we're getting married na. Kasal ninyo, Wala naman lang ko niya hibaw, Mamangganay ko na dawat ng imbitasyon? Ay kabala ka, good. Usa ka sa bridesmaids among kasal. Oh, kana ba? Kaya mong singgit man yun ko sa simbahan ba nga, itigil ang kasal. Kaya wag ko imbitara. Sige na, uy. Sige na. Nagpaabot din ako si Arnel. Muadto mi sa NSO. Hala, naunsam sa akong birth certificate, uy. Ay, Yan ang akong birth certificate. Ang imo? tay sa Arnel. Kaya nga akong apelido din iba. Kang mama man gihapon. Unsa? Dali, mangita tao kinsay ato mapangutana ani. Sir, amo naman yung gipausab. Gipa-legitimate naman ni namo. Nagdana ko sa apelido sa papa. Doon naman gani ko affidavit ani. Maong nakagraduate ko gamit ang apelido sa akong papa, sir. Kinahanglan pa mo file og petition for cancellation, ana. Ha? Mao ba, sir? Mga pila man kahigasto, anak, sir. Sa akong nahibawan sa akong kailang abogado, anaa sa mga 30K. Ha? 30 mil? Na-discourage na ko nga magpausab pa sa akong apelido. Nagpakasal na lang ko gamit ang naa sa akong NSO. Ang akong pagka-illegitimate gamit ang apelido sa akong mama ug hasta ang records sa akong anak sa ako ng pagka-illegitimate. Nabutang nga wa gid nako magamit ang kurso kay apelyido man sa akong papa ang akong gidaad to. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, illegitimate ko. Nagdako sa apelyido sa akong mama. Di na ba to magamit ang akong nahuman nga kurso? Kay nagdaman ko sa apelyido sa akong papa hangtod nga nakahuman ko og eskwela. Ikaduhang pangutana, gipa-legitimate na unta namo dihang padong na ko mo-graduate sa college gamit ang affidavit. Maong naka-request ko og TOR gamit ang apelyido sa akong amahan. Dili pa di ay tumao? Kinahanglan pa di ay kong mo-file og petition for cancellation? Ikatulong pangutana, usa ka abogado ang nag-ingon nga ang magasto sa pag-file og petition for cancellation moabot kuno og 30,000. Tinuod ba na? Wa na lang baya ko magpausab tungod ana kay dili man mi ka-afford. Ikaw pa to katapusang pangutana. Nagpakasal ko gamit ang apelyido sa akong mama. Kun magpa-legitimate gid ko, unsay mahitabo or akong buhaton sa among marriage contract o sa birth certificate sa akong anak. Palihog,
Tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan og kauban mangyud gihapon ako si Dr. Rene Obra no pero social distancing manggod gihapon karong mga panahon na mga suking tigpaminaw muna ako naghapong tingog inyong madungog karong adlaw og kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon ug mga kalinawan sa inyong mga pangutana ug problemang may punto medikal, legal, personal, emotional, behavioral ug mga problema pagani sa mga ginadiling droga muna ayaw na ninyo dugaya. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mo ha, klase-klase ginang pamaagi mga sukintig paminaw kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran diri sa ato ang programa. Ang importante gyud is kumpletuha palihog ang mga detalye, mga panghitabo, hinungdan ug sinugdanan. Kumpletuha ang storya mga sukintig paminaw nganuman para mas masabtan na mo ni Dr. Obra ang panghitabo o no marami background para mas klaro pod ang amuang mahatag nga tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Pwede man na ninyo ibutang ba ang inyong paalyasan ninyo no, inyong ibutang kung di mo gusto nga isibya sa kahanginan ang inyong pangan, isip letter sender, ing na lang po dito kay himuan ra pud na tuog alias ang inyong pangan inig air nato sa ato ang drama. Okay? Punto legal ta karong adlaw ug ang ato ang letter sender gikan sa General Santos City. Ato ang iyan ning gipadala sa kini ang akong suliran official writers page. Atong tawgon sa pangalan nga si Angel ang ato ang letter sender. O ganahan kay ko sa tong quote of the day. Daghan kay maigo ani sa mga maminaw karon paminaw mo tarong aning quote na to ha. Don't or do not allow someone to treat you poorly just because you love them. Asa pa mo ana. Tinuod na mga sukintig paminaw. Nga kay abi panangga nato ang tao, no nahigugma ta pinangga nato, musugot na lang pud ta nga di pud ta itratar og tarong no or unsaon na lang dili ta nila itratar og tarong no ayaw mo og sugot anang ingon ana mga sukintig paminaw. Kay kinahanglan the love that we give away should always return to us. Dili man sad ta mag-expect nga kung unsa ka grabe ang atong pagpangga ug pagmahal, maupod ang mabalik sa ato pero at least man lang kanang dili pud ta yatak-yatakan, yaga-yagaan, abusuhan, dili gid ta respetaran anang atong gihigugma kana lain gid na siya nga storya. Ayaw gid pud di pud ta mutukod musugot ana. Kay di pud na nato siya deserve, di ba? Punto legal nga to ang mga ato ang letter sender karong adlaw no kay ato ang letter sender pag 2017 excited na gid kaayo unta mo pasok kay mo graduate na siya ang iyahang sa iyang kurso nga gikuha pero pagkuha niya sa very common gid no pagkuha niya sa iyang birth certificate ang nahitabo ani is ang apelyido di ay niya naa didto apelyido pa di ay sa iyahang mama ang iyang gidala unya ang tanan niyang record sa iyang pagskwela ang apelyido sa iyang amahan ang iyahang gigamit pero nakagraduate ra siya kay nagpa-affidavit sila gipa legitimate siya aron makadala siya sa apelyido sa iyang amahan ug nag-request og TOR apan niabot ang time nga nasayra niya nga wa pa day mausab ang iyang record sa PSA apelyido gyapon sa iyang inahan kay kuno mag-file pa og petition for cancellation ug naasad sa 30,000 ang bayad sus kalayo pa nimo wa lang kadiri na lang kag Cebu libre ko ni kasayon ani nga problema una niyang pangutana illegitimate ko nagdala ko sa apelyido sa akong mama din bato magamit ang akong nahuman nga sukurso kay nagdala man ko sa apelyido sa akong papa hangtod nga nakahuman ko sa akong pagskwela wa gyud nay kalabutan ang imong apelyido sa imuhang kurso nga nahuman kay naamang kay grado o physical man na nimong gipaningkamutan o giskwilahan. Okay? Ang problema lang ana is atong hanayon o klarohon kung unsa gyud ang apelyido nga imong gigamit o gamiton para consistent ang imong diploma, ang imong ID, imong SSS, imong transcript of records, imong voters ID, imong passport, tanan kay usa ra man gyud na ato ang apelyido.
Okay? Dili gyud to ingon nga kay abi nagka-problema ang imuhang birth certificate, magka-problema na pod ang imuhang kurso. Wa na siya'y problema. In fact, maisyuhan gihapon ka og TOR inikta na mo. Mubitong naka-graduate ka, di ba? Maisyuhan mangayo kag TOR ngadto balik sa imong eskwelahan. Mahatagan ra gihapon ka. Ang ato lang problema atong pangutana ana is unsa ug kang kinsang apelyido kay ang ginasunod manggod sa eskwelahan Ange, is kung unsay nakabutang na apelido nimo sa imuhang birth certificate nga gisubmit didto sa eskwelahan. Mao man ay ilahang sundon kay mao man ay palisiya sa CHED, okay? Ikaduhang pangutana. Gipa-legitimate naman unta ko ni mama dihang padulong ko mo graduate sa college gamit ang affidavit. Maong naka-request ko og TOR gamit ang apelido sa akong amahan. Di pa di ay tumao. Kinahanglan pa di ay ko mo file og petition for cancellation. Okay. Una sa tanan, na-establish na nato nga illegitimate ka nga anak, meaning to say, ang imuhang mamagpapa, wala na minyo katong gianak ka. Therefore, you are an illegitimate child. Ang atong balaod, nag-ingon nga automatic, no, na siya, nga ang apelido nga dalhon sa bata, nga illegitimate, ang apelido sa mama. Pero, kung ang amahan, gi-acknowledge ka, nga anak ka niya, maski ugwa mo na minyo, unya mutugot siya ug ang imo pong mama nga ang iya ang apidalhon nimo nga apelido ang apelido sa imuhang papa mo fill up na sila sa kanang likod nga portion sa imuhang birth certificate kanang acknowledgement of paternity inigtan-aw nimo sa birth certificate dali ra kay nang makit-an baliha naa sa likod na pinakaibabaw maunay fill upan og pirmahan sa imuhang papa og notaryuhan kay para inig-submit anak sa local civil register dito sa PSA, makabutang ug makareflect na mahimo na nimong dalhon ang pangan sa imuhang papa. Apelido sa imong papa. Pero, wa na nausab ang imong estado. Kay, nagpabilin man sila nga wala man sila nga naminyo. So, nagpabilin ka nga illegitimate child. Only lang na masig illegitimate child ka, gitugutan ka nga magdala sa apelido sa imong papa. Kay ni fill up siya. Now, sa imong ikaduhang pangutanang, imong gisulti nako, no, segun pud sa drama, nga nagpirma silag affidavit para mahimo kang legitimate or legitimation. Ang kanang process of legitimation mga suking tigpaminaw, mahimo ra na siya kung pananglitan pagkahuman nimog anak ang imong mamagpapa nagkadayon, meaning naminyo sila kahuman kagi anak, meaning gianak ng illegitimate, unya pagkahuman sinabot man sila, naminyo sila, so, ikaw, pwede kang, ang ilahang ma-converted ang imuhang status from an illegitimate child to a legitimated child. Kaso lang, ang akong nasabtan, wa man ni naminyo pa ang imuhang papa, so dili mao ang proseso nga naghimo siya affidavit of kanang gipa-legitimate ka through an affidavit, dili gyud na siya mausab. Unya, ang kana pang paghimo pud og affidavit, maski pag i-acknowledge ka through an affidavit, di man guna mao ang sakto nga proseso para sundon sa CHED or sa eskwelahan ang imong apelido kay wa man na nakabutang wa man na naka-annotate sa imuhang birth certificate. Kinahanglan muadto ka sa local civil registrar kung asa na rehistro no ang imuhang birth certificate. Unya mo fill up mo sa katong akong giingon nga acknowledgement portion. Kung asa tong birth certificate kay i-submit to siya balik, dili ang affidavit. Pero dili pod petition for cancellation. Wa may i-cancel. Dili man na siya i-cancel. Dungagan ra na siya. Annotatean ra na siya dito. Okay? Ikatulong pangutana. Usa ka abogado ang nag-ingon nga ang magasto sa pag-file o petition for cancellation maabot og 30,000. Tinuod ba na? Wala na lang baya ko nagpausab tungod ana kay di mi ka-afford. Okay, ambot og kinsang abogado ang imuhang giduol. Una sa tanan, dili sakto ang proseso. Kay ang kaning ang imong problema nga mapausab ang imong apelyido, perting sayo na so long as ang imuhang papa atong mahangyo nga mo pirma sa acknowledgement portion nga akong giingon nimo sa imong birth certificate. Unya panotaryuhan na nag-abogado, wa na nakaabot og 500 ang gasto sa notaryo, ug wa pud siguro nakaabot og 500 ang gasto nimo sa pagpausab didto sa local civil registrar. Walay i-cancel. Annotatean ra na sa likod. Naalay idungag sa imong birth certificate, walay ma-cancel sa imong birth certificate. So therefore, di ka kinahanglan mo adto o korte para ipausab ang imuhang birth certificate. Okay? Ikaw pa to katapusang pangutana.
Nagpakasal ko gamit ang apelyido sa akong mama. Kung magpa-legitimate gyud ko unsay mahitabo or akong buhaton sa among marriage contract o sa birth certificate sa akong anak. Okay. Now, ang ako ragang pangutana is this. Unsa man gyud ka importante nga dalhon nimo ang apelyido gyud sa imuhang papa. Kay para nako kung pananglitan karon nga naminyo na ka ug sa uban nimong record ang imuhang gigamit isang apelyido na sa imuhang mama, ang akong suggestion like sa imong TOR, di ba? Ato mang nasayran, apelyido sa imuhang mama, ang akong suggestion, mahimo ra gyud na nimong dili usbon, no? Nga ang apelyido nimo, ang apelyido gyapon sa imuhang mama murang di man na makamino sa imuhang pagkatao, unya dili na pug ka malangay, di na pug ka malangan, no di pug ka mahasol now. But if you really want nga mudala sa apelyido sa imuhang papa, then decide. Kay una, dako na kag proseso buton. Una nimong buhaton is ipa-annotate nimo, magpa-acknowledge ka no sa birth certificate nimo, usbon to unya kung makakuha na ka sa imuhang birth certificate nga na-annotated na to, annotated ra may tawag ana no, suwatan ra na, inote ra na didto. Then ipausab nimo ang imuhang ang imuhang TOR ngadto sa eskwelahan nga ipausab pud nimo ang imuhang mga other government nga mga issued nga ID, SSS kung naa, driver's license, kana tanan passport, ug ang imuha na pong marriage contract ipausab na pud nimo. Now uganahan ka, jud mo nimong buhaton pwede man, but you have to go through all that process or once and for all kay di man na maka-change sa imuhang pagkatao, you decide nga apelyido na lang sa imuhang mama. Ang importante na acknowledge ka sa imuhang papa para pohon no, ug naa kay mga katungod sa mga kabutangan niya naaman jud kay katungod no. So sa isip sumusunod at least na acknowledge ka, maura na importante din ha. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Stay safe mga suking tigpaminaw.